Kabansay ug kahawd sa dance floor ni ining bibong batang bisdak nag-viral sa social media gikabiliban sa mga tumatan-aw ug sa mga netizens. Kung kinsa siya atong ilaylahon, pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Daw maulawon ug nagduha-duha pa sa pagsayaw kining bata atubangan sa tumatan-aw apan sa dihang nahugyaw ang mga tumatan-aw o gisugat nila sa sipang pakpak ang bibong bata tungod sa kamaayong musayaw niini. Ang batang hawod kaayo sa dance floor, giila nga si Giancarlo Tijano, 6 anyos, taga Barangay Bahian, Lubok, lalawigan sa Bohol. Bisan siyang pagkabata o kalinghod sa iyang pangisip, makasabay siya sa kamaayo sa iyang mga kuya sa dance group nga The Simplicity. Matod sa ilang choreographer nga si Jomar Hamora nga nadiskubre nila si Gian atol sa usa ka event sa Lubok Central Elementary School. Human nahimong instant sikat og social media sensation, mensahe ni Gian sa mga supporters. Nalipay kay dalahan, nalipay sa akong sayaw. Ang bulaanong dance group nga The Simplicity gikatakdang makigtigi sunod tuig sa Singapore alang sa World Supremacy Battleground 2024. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.